kayong tigpaminawan, ining handumanan sa usa ka awit. O ingon man sa mga artista nga mao'y maghatag o kinabuhi ni nga akong kaagi. Ako si Lizelle. So dili pa na ako sugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit ni naguluhan, till death do us part. Handumanan sa usa ka awit. Ano para siyang kakikaroon, mao kining usa ka babae nga taga Sitio Montañesa, Malabuyog, Cebu. Ang atong matatampo nagkasangan nga Lizelle. Hi, miss. Di ba ikaw man itong tindera ni Ma'am Chinita, no? Oo, nga naman di ay. Oo, lang. Gusto lang kong maging amiga ni mo. Ako ni si Kenneth. Ikaw? Lizelle, tawagan lang ko Lizelle. Sel, may mong mangayo ko si mong number? Ha? Sige na, good. Ayaw lang, uy. Sige na ba? Gusto rin kita kong maging amiga ni mo? Kuhan kining... Hindi ko kahadlok na ako. Di bitaw ko daw tang tao? Sige na ba? Sige na lang, uy. O, isave ni o. 0932. Ha? Katong gwapo na to nga suki. Nakikila-ila ni mo, day? O, day, Jello. Unya, nangayo pagit sa akong number, day. Uy, mo ba? Unya, ikisamayangan, day. Kenneth. Hala, pasig na ibog to ni mo, day. Mao na ngayo siya sa imong cellphone number. Sapa ka dia, uy. Ipog ka ron. Makikigala na to si Kenneth na ako, day, uy. Kisa man yung nalawag na number naman ni? Hello? Hello? Kinsa ni? Wala ka makailan ako. Si Kenneth ni. Kenneth? Oo. Katugong imong amigo. Ay, Kenneth, nanawag man lagi ka. May tuyo ka na ako? Wa man. Gusto lang ko mangamusta ni mo. Okay ra ko, uy. May mo kong mamisita sa imong gitrabahoan? Ha? Ayaw na lang tingali, uy, kay masuko niya ang akong amo. Di ba may day off man ka? Oo, kada Domingo ang akong day off. Ani na lang ay. Karong Domingo, manuroy ta. Ha? Sige na, good. Biga na bitaw ta. Sige. Hapita lang ko sa akong trabahoan. Salamat nga, nisugot ka nga ipanuroy na ako. Sil, may isulti ang ako niyo. Hindi ka masuko. Unsa man ha? Ang tinuod, nakagusto ko ni mo. Kenneth. Mga tinuod ni Sil. Dugay raw ako gusto mong sulti ni mo ini. Pero walang ko'y time. Karon pag ko makita gigayon nga akong masulti na ni mo ang akong gibati. Kenneth. Mahinaot ko nga dili ko mong pakyason. May mong hatagan lang una ko na mo panahon sa pagkulaw na, Kenneth. Nakalitan ko ini da. Sige, magpaabot ko. O kinaot niya niya na higayon na imo na ko sugton. Kenneth. Nga nawa man imong sugtaday? Jello. Okay raman na ba nga imong sugton? Total, ulitaw man magdaka. Maayo ka, day. Okay ra gyud kay day. Ang ako mangguday ba? Kay bago pa manggumi nagkaila. Kuha pa ko masuhito niya. Ay musamot na di ka masuhito kundi ni mo sugton. Mo nga ako ikatambag nimo. Sugta, aron masuhito ka. Sil, kumusta naman to kung gihangyo ni mo?
Kenneth. Wa pa yung kamaluoy na ako. Sugta na yung taong ko. Ang tinuod bitaw, may pagtanaw nga sab ko nimo ba? Mao nga, gidawat ko ng imong gugma. Ha? Tinuod ka, Sel? Imo na kong gisugot? Oh, Kenneth. Salamat kay Elisel. Daghan king salamat. Day, okay ra ka nga akong gibuhat? Nga, pagsugot ni Kenneth? Okay ra, oy. Higugmagod ka niya. Ganun pa ang tuso na nimong imong kaugalingon. Husto imong desisyon nga imo siyang gisugutay. O good luck sa inyong relasyon. Kenneth, ayaw. Dili pa ko andam. Kano? Di bitaw ka na ako masaktan. Ayaw lang anak karon. Nakuyawan ko. Sa sunod na lang kayon, ha? Kano, Dagon? Ikaw ba? Ayaw ko ta. Ano madlok ka na ko? Ngaliw niya mumabdos ko. Sa may makadlukan, ha? Naandam ako mga asawa ni mo kung panangit mo maptos ka. Usay ko pare-pare. Lisel. Ginoo ko. Imong gitugyan na imong pagkababae ni Kenneth. Wala mo kapug nga mong kaugalingon, day. Ay, unsaon naman ang kun mo mabdos ka, ha? Nipasalig man si Kenneth, day. Nga dali ko nipasagdan. Andaman ko na siyang manubat kung mumabdos man gani ko. Muli kasi niyo sa Malabuyo? O, Kenneth. New Year ba ya? Gusto ko nga makauban na kung akong maginikanan sa New Year. Sel, may mo koyo sa inyo? Ha? Sige na, good. Gusto lang sana kung makaila yung mga ginikanan. Ikaw? Una, pero saan pa malarga? Ugma pohon. Kay, nanangit naman ko sa akong amo. Taamin ako pa. Kaloyan ka sa Diyos, anak. Oy, diyan lagi kay Kuyo. Kinsa man eh. Akong uyab pa, si Kenneth. May ngadlaw, Noy. Kabuutan. May ngadlaw sa... Tagadiin ka man, Long. Tagadalagit ko, Noy. Dalagit, mao ba? Dala, sige, pahimutan mo dali. Aron magkakaon mo, kay gikan para ba mo sa biyahe. Buutan naman na yung mga ginikanan sila, no? Tinuod na, Kenneth. Lahi sila sa uban. Lisel? Naon sa mga? Mulong kag nagluya? Ambot lang, ani, uy. Labat man ang akong oo. Ha? Mura ko kailantan nun. Uy, ito na'y tambal. Niinom na bitaw ko. Nakuoy na hinoon ko da. Kay basin og dili ko magkatungan sa akong trabaho. Usara baka adlang akong panangin sa akong amo. Unya mo balik dayon ko. Ay, napugso eh. Sa sunod adlaw lang tamo balik sa syudad. Gikasubo ko, Lisel. Dili ka na mahimong mabalik sa imong trabaho. Oh, ma'am. Ang imong pananghid nga usara ka kaadlaw dito sa inyo. Pero niabot kang tulo kaadlaw. Gilantan manggug ko, ma'am. Maong uwa dayon ko makabalik. Nasuri kayo. Wa na kay trabaho. Nakakita na ko gipuli nimo. Kinuo ko. Sil, ay paghilak. Mag-unsa naman ako ini. Gawa naman ko'y trabaho. Nya, sa may plano ron, ha? Mabalik na lang ako sa amo sa Malapuyok. Mag-unsa man ko din eh. Gawa naman ko'y trabaho. Dili na ta magkita ini, Kenneth. Ay, kabalaka. Kaya magatuan lang ko sa inyo kada semana, ha? Kenneth. Ipasali ko na nimo. Ingon ko ikaw ni anak kamahal, Lisel. Pila pa lang gani ko kaadlaw din sa amo. Gimingaw ko ni Kenneth. Kumusta naman ka siya? Nagkainumdum pa ka siya na ako.
gibati na. Yan iyarakit ni. Ay, ginoo ko. Naramang ko tunga isa akong binuwan nga sakit. Isa ito pa. Mabdas ko. Ginoo ko, mabdas ko. Kunya si Kenneth. Andam ka siyang madumag ini. Lizel! Nagsuka-suka ka man? Mabdos ka? Mabdos ka ba? Oo. Oo ba? Nagpakauaw ka lang sa itong pamilya. O kinsayamahan nila kantubang kinit. Mga ba? Kinahanglan nga malubag sa itong kinit ng imong isabak. Kaya kung dili, mapatay ko ikaw. Ginoo ko. Wala mo pakita si Kenneth na ako. Mag-uwisa naman lang ko ini. Lizel! Kenneth! Lizel! Kumusta ka na, ha? Salamat. Ngani ka. Nagpakita ka na ako. Malaki ko mo, Lizel. Ingat na sa mo, Kenneth. Abi na kong dili ka na magpakita na ako. May tabo ka na. Di ba matod ko? Anhiun ka na ko din, Pero, kung sanay tabo niyo mo, nganong-dugay ka man nga nagpakita na ako. Di balhin kong trabahoan. Umuna hinungdan nga, wa ko makanhi dayon. Mapa, Kenneth, may isulti ko ni mo. Musa ka na? Mabdus ko. Mau ba? Nagpunga nga itong kibuhat. Kung mau na, magpakasalta. Day, nalipay kay kunin imong gibalitan ako karon. Nga may umaabot na day kong anak. Lizel, sobrang kalipay day. Salamat, Kenneth. Salamat sa mga kunin mo kasakti. Dagan kayong salamat. Iwan ko ikaw niya anak kamahal, Lizel. Kenneth! Nagminyo mi si Kenneth. O balipayon kaayo ni uban sa among usa ka anak na si L.K. John. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagan nining akong tampo. No, kito mga hikalang kagin ni Sil, nga taga Sitio Montañesa, Malabuyog, Cebu. Uban sa awit nga iyang ipangayo, awit nga nagahan, Till Death Do Us Part. Among kaagagabatan ng Diyos sa radyo ni Ricky Persuelo galing, pagkabuhos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamausap, mga higalaw, mga suging di paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada, sa inyong nakalanlaing kaagis sa kinabuhi na naglibot sa sakawit. I-address lang nining tulumanon. Handumanan sa sakawit, care of Station DYHP, Cebu, Gold Palace Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. May masad, i-email sa handumanan_612@yahoo.com. Hanggang sa sunod na gayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya. RMN Drama presents Kinabuhi. Sugilanong hiwi. Kalipay. Kasakit. Kalambing. Aldo? Aldo! Victoria, Pero pa nagpasinguan ka man! tungod kay di ko buot nga doon ay masayot nga kutan kinak. ang Dios tanos nga musuwat sa badlis nga hiwi. Akong ilarong si Lulu. Akong ipatag-an niya kung patay ba o buhi ang iso. Kung muingon siya nga buhi, akong kumuton. O kung muingon siya nga patay, akong buhian og pulpuron. Lulu, tag-ana ko no be kung patay ba o buhi ang piso nga akong gikumkum? Mag-agad lang nga sa imong kamot, apo. Ha? Unsay buot mong ipasabot, Lulu? Sama sa atong kinabuhi, apo ko. Ang atong pagpili karon mao'y mulatid sa atong kaugmaon. Sugilandong. Sugilanon dalang pamalandong. Mga piniling sugilanon nga naghisgot kalabot sa kinabuhi. Mga sugilanon nga nagdaong pagtulunan. Sugilandong. Sa panulat
ni Padre Rinaldo Toong Cui. Ubos sa direksyon ni Marion Matet Cabudlan. Spinner, Jeffrey Gabonada. Tunog ug kasikas, Ricky Garing. Recording editor, Eric Billones. Dalit ka ninyo sa RMN Drama. Usa ka tawo ang mimbinto usa ka lapis. Mikupot niini sa iyang mga kamot. Amang tao mingon ngadto sa lapis. Buot ko nga inumduman mo kining upat ka mga butang. Una, ang imong kaayo ug tinuod nga bili anaa sa imong kahiladman. Ikaduha, kinahanglan nga pagatalhan ka sa matag karon ug unya sa imong kinabuhi. Ikatulo, pagakuptan ka ni bisan kinsa. Ug ang ikaupat, kinahanglang ibilin mo ang imong marka. John Kramer ang nitagik ning maong pag-ampo. Father's Day Prayer of Remembering. Fathers young, fathers old, remembering good times are our gold. Value earned through guidance given, helping us go forth in living. Each father adding to our trove, a treasure chest of love untold. Remembering fathers in our lives, taking time to realize. Fatherly love brings wealth to living. Remembering this, we go forth in giving. Fathers young, fathers old, we remember you all as life unfolds. Karong adlaw, among idalit kaninyo kining sugilanon, amahan ko ning atong sugilandong, sugilanon dalang pamalandong. So, Miguel, dali na dong. Kao na, pamahaw. Nakaluto na ko, huwag imong pamahaw. Niya ako na pong giandam ang imong baon. Dali na. Saan nga itong sudan tayo eh? Balik-balik naman eh. Unsaon nung udong nga medyo crisis man kayo karon. Sagli lang, mamaway lang ko niya ko nung. Kanos aman tayo? Inigputi sa uwak? Miguel. Manay tinuod bay? Wag ko'y bilib sa akong tatay Julian. Ano mo ba? Sa tanaw ko, buutan may mong amahan. Mag-unsa man ang buutan. Kunya di makatag sa tanan itong panginanglan. Itong buhi pas mama, buong kay ko. Karon tanawaw, mura nun kong bakti nga pigos ini. Bisan gani akong bag. Ha? Karaan kayo. Akong sapatos, karaan. Na, akong naong, apil na, karaan. Tanawa. Mura kong di tao ning akong pamayhon bay. Lupig pa'y amo na ko ini. Bay Miguel. Uy, saan ako? Nga kung makakita lang kong pagi. Nga, mabiya ko sa kong amahan. Ako nang himuon eh. Mangita lang ko gustong timing bay. Apan, Bugos na nga akong hukong. Di ko buot nga magpabilin kuyog sa kong amahan. Nga way hinungdan. Sa akong amahan nga inutil. Miguel. Huwag yung tunto eh. Oh, sige, ano ko na ha? Oh, or smile pa sa iyong mga kaubang basurero. Oh, ano na? Kadagkan sa mga amahan. Tanong siya pa magyud. Nga naman. Oy, Mare, Oy, mura man lagi og nagluya. Pre, di ba si Miguel man tong niagi din, he? Asa ba? Katugod, oh. Mura raman ugwa kita ni mo, pre. Ay pasadi lang Mare, basin og uwag ito kakita nako. Gikapoy lang po tingali, kabaw ka na kung gikan sa eskwela, kapuyon man ginang bata, dili ba? Dong Miguel, dali na dong. Tangka na deres kananan, mga una ta. Utan na po na nga itong sudantay. Ay, sa dilang ko na. Total, mas sustansyado mapuding utan ba?
Madugay ni ba? Ubayi man gito ba? Uy, ngano man taon do? Do sama naman tayo ini og kanding. Ayaw sa pag-ingon, ana, Miguel. Murag gipul anam ko ini sistemaha tayo eh. Anak. Huwag ka nang matutay. Buhay pa lang untas nanay. Di unta kumingon ini. Apanwa na siya. Kay nakabana siya og tao nga inutil nga mao ikaw. Teka! Ginoo ko. Asa kong lapitan na sa'yo. Dungo lang ba kayo sa lang ko kabasurero? Mao nga way bilib ka na akong anak. Mapalaning kamot man ko, aron mahatag ko kaniya ang iyang mga panghanglan. Kuwang lang yun hinuon. Kuwang lang yun. Miguel? Ano, ma'am? Niya. Dawatan yung form. Oh. Unsa man ni, ma'am? Alam ni sa usa ka scholarship grants adto sa kuluhan. Og sanglit maayo ka man sa klase. Gusto ko nga ikaw umukuha sa mga exam. Maayo man ka. Og labot pa, libre ang tanang tuition ingon man ang ubang panginahanglan. Filapi dayon na. Aron sa ingon, maubananti ka dito sa syudad pagkuha sa exam. Ma'am, pero wa mo ko ikapliti taon. Ako na'y bahala. Salamat kay ma'am. Daghang kayong salamat. Uy, unsa ko niya mag-isang Miguel? Ha? Nganong di, ma'am? Magkuwaram nagjutay in taon sa nuog, uy. Si Tate Gimabaso, Lini. Siya agad. Ay, nahala. Mga tuta ka diyot sa mall. Kay palitan tikaw mga tarong nga bisti. Toto, sige na. Malakaw ta. Mukuha pa biyang exam ng akong estudyante. Salamat, ma'am. Dagan kay salamat. Saan na imong jutay sapi rin nga gikan si mga alkansiya. Imong na ginagibayan sa kato. Ang usa ka bahin dong alang nimo. Dako gid na. Aron do na kay magamit dito. Ang ikalawang bahin alang sa mga tao nga nagkinahanglan taon. Ug ang ikato aw para nako. Pain pa inyo gani kay halos sapi rin pinuang. Ay sagi lang dong. Sagi lang dong. Kay matod pabitaw, way dato nga wa magkinahanglan. Way pobre nga way ikahatag. Yun na pa. Doon na ko ihatag ni mo dong. Oh. Uy. Cellphone? Oh. Mahalon mo lagi ni. Pili mo kagwarta. Sa ako nang tinigom dong. May na lang nani mo. Aron ko na kay kinahanglanon, imo lang kong tawgan o kahatiksan ako nimo. Naday kay cellphone? Naataon. Ang barato ko lang hinoon, apan madaan naman eh. Ang importante ikaw, aron dito, di ka maikaw ka mong pagawas imong cellphone. Sige na, pahuay na dito. Uy, Julian. Nasuroy lagi ka? Doon, pwede ba nga imong tanahon kung doon ay guba pa din akong cellphone? Be. May karoon ay. Tanahon. Uy, Noy. Patiri may kuwang ini. Istanar mo ni patiri. Mau ba? Abi na ko guba na yung taon kay wa pagkod mo tawag o di mo text ang akong anak nga si Miguel. Sige dong, salamat kayo ha.
almost a year na nga namatay si Tata Julian. May rasad noon eh. At least, kapahuway na siya. Huwag ako sab, di na malandungan sa iyang anino nga way hinungdan. Oh. Hello? Kinsa ni? Ha? Unsay award? Sir Miguel, among ihatag kining plaque of appreciation tungod sa imong pagtabang sa among foundation. Ha? Apa mo amang ko kahatag taon eh? For God's sake? Ang imong tatay Julian ang naghatag ana. Unya, iyang gihatag under sa imong name. Usa? He was a very generous person. Bisan pa man kung siya masakiton, padayon siyang nisuporta sa among foundation. Mao nga, ang tanang tao dinhi ang nakailagyod niya, Sir Miguel. Niyan ako sa lubong sa kuman. Huwag na nung balik sa akong panungtuman ang iyang ingon nga. Uway dato nga wa magkinahanglan. Ug way pobre nga way ikahatag. Papa Julian. Papasilo ako. Amahan ko! Mubura kayo ang kinabuhi ug mahinungdanon nga atong tagamtamon ang atong panagkuyog. Ug dinhi natapos ang laing sugilanon ning atong sugilandong, sugilanon dalang pamalandong. Tagsulat, Padre Rinaldo Tuungqui, Direktor Marion Matet Kabudlan, Spinner Jeffrey Gabonada, Soundman Ricky Garing, Recording Editor Eric Bilyones. Laing dalit kaninyo sa RMN Drama. Handumanan sa kaawit. Madlaw kanyang tanan ng mga suking tigpaminaw nining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga may maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Noel. Sa dili pa nagusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit na naguluhan. Skit. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mawkining usa ka lalaki nga taga Katmon, Cebu. Ang ato matatampa nagdasangan nga Noel. Tugayas na ako nakamatay. Pag-late nagay ko na sa trabaho na. Adto ko magatag sa unahan aron makasakay-kayan ko. Ay! Uy! Sorry, miss. Huwag na ako tuyo, miss. Nabanggaan tayo ka. Sabi niya, tanghag ka lang. Huwag ka magtanaw anong gilaktan da. Usmo na ako, sorry kaayo. Saan nga nagdali magugo? Tanghagid ka. Maldita! Usa? Ingon ko, gwapa ka. Mukatawa ka lang? Kasi di magkatawa na ni mo bay. Ya hapit na mga malit sa mong trabaho. Tungod atong imong gingon nga babae nga imong nabanggaan. Aha, kabitong bayhana eh. Makita na maghapon to na ako ba? Huwag ko makatiming nga makita ang tumabayhana na. Asa ka to siya magpuyo? Bay, sa may lingaw ni mo ron. Domingo man yun. Wag yan ba, Jack, eh? Aw, anira din sa bahay. Kuyog ta? Asa man? Labata. Hinanggaw. Dili ay bitaw. Asa bitaw? Birthday si Kuy Gagaw niya, gimbitar ko. Birthday? Kuyog ta? Birthday, ha? Birthday. Di ka ta mauwawa na?
Katawa tag. Usa man ta dito maglabas ta. Taon. Yung parehas naman na ito, pobre. Labas yung kagaral. Kuyugi ko kay... Laay kayo kauban, oy. Oh, sige. Kuyugan ta ka. Happy birthday, ikaw nini. Salamat kaw, Jake. Happy na kung di na kamuari sa kong birthday. Yaman sa doon. May tabo kayo na nga pinangga ang kikira ko. Pero mau lagi wa, ko regalo ni mo. Okay ra na, oy. Oh, sorry. Wa nga eh. Wa manguhit ako kabantay ako ni amigo. Ako amigo. Gaw si Noel. Hi, Noel. Hello. Ay, naunsa ba, oy? Nga nagsige naman yung tagtabi din, eh. Kao na mo, oy. Oh, suman. Nabusog ka bay? Busog kayo bay. Hapit ako dili makalihok sa kabusog. Gini nga pag yun mong hilo bay, murag yung magdunay kagahapon eh. So? Ginig, parehas dito bay, busog. Ay, maulin tayo, tara. Ha? Ay, hindi. Nanghid lang tayo kadiyot sa ko'y gagaw, ha? Gaw nini. Yan may magdugay, ha? Dali sa mo kadiyot, gaw. Ila-ila sa day mo, gaw. Kauban ako sa trabaho. Si Gemma. Gem, akong igagaw si Jake. Hi, Jim. Hello. Gutag tingog. Ako ding amigo si Noel. Ikaw? Ikaw, sad? Kadiyo tragot. Kaila din mo, day, Gem? Mauning tawanan o nakabangga na ko, day? Kaya ta, hindi pa ko gamay. Nasato pa. Mauni ang imong gingon ako. Bay Noel, mauni? O, bay? Pastilan. Pagkagamay rin gina sa world. Ayaw na lang mo pag-away. Pag-friends na lang mo, friends. Maugyod. Ano okay ka nga makig-friend ko ni mo, Jim? Okay, Roy. Ngano di ay nga nakipanoray makanako, Noel? Ganan ako nga makasuod ta pagayo. Wa man kay masuko kung makigsuod ko nimo. Suko ko taon. Wa, uy. Sorry di ay nga maldita kay ko atong una natong panakita. Okay ra, uy. Sa masato na ako, good. Nagdanghag ko. Hindi na ta makiskot ana, uy. Basig mag-away na hinoon ta. At ito sa unahan, nindot kay dito sa Royan. Ha? May isulti ka na ako? O, Jim. Inaot nga dili ka masuko. Unsa man na? Sukad nga nagkasuod ta. Ibate na ko gugman nimo. Noel? May chance ba ko, Jim? Kung ingnon ti kang naa. Malipay ko. Ang tinuod bitaw, Noel. Ganahan man sab ko nimo. Ang buot nimo ipasabot nga uyab na ta. Oh, Noel. Salamat ka, Jim. Ngayon mo rin kong gisugot. Salamat kayo. Maya, no? Maya. Tawa tagamay. Alam ni Baw, nga nagkauyab rin mo ni Jim, mada. Mau lagi. Kisugot tayo magdahom nga magkauyab, mi. Swerte ni kikaana, do. Maya, do. Kaya nagkauyab ka. Nagkauyab ka, gwapa. Dali aran ng labay sa panahon sa. Walang hibaw eh. Unom na balita kabuhan sukad na nag-auyab. Maugyod. Mura lagwa, no? Manghinaot ko, Jim. Nga unta, dili mo sa bangin mong pagbati na ako. Dili na mahitabo, Noel. Kay mahal na kayo ka. Salamat, Jim. I love you. I love you too, Noel. Saan ba ka naitabo ni Jim, ha? Ganina naman ko kinuntak niya sa iyang number. Di magin makontak. Saan ba ka naitabo niya? Sa kano, atuon ako sa singkipuyan. Ganun niya, hindi magkasakong kipuyan. Suko ka? Ang, kisa may malipay ni mo.
Nga mo kalit malagag ani din nga wa magpaybaon ako. Ganina ako kinuntak nimo, di ka makontak. Akong gi-off oy. Nga naman? Ang dili ka makakontak nako. Siya? Kung nga naman ko no? Gusto ko magbuwag na Noel. Jim, may mo ba ayagan ko binuang eh? Wa ko magbinuang nimo. Makigpuwag na ko nimo. Kay maabot ro na nga akong uyab gikan sa gawas. Dug ako siyang sugaton sa airport. May uyab di ka? Naa oy, sa gawas nagtrabaho. Ug maabot na siya karon. Ano mo magkamusulti nga may uyab di ka? Karon na hinon nga bibati na kugugman nimo? Nadutlan ako nimo? I'm sorry, Noel. Lingaw-lingaw raman tong ako nimo. Kay gila ay manggug ko nga layo kaayo ng akong uyab. Ug mo to hinungdan nga gisugot ka. Jima. Kalimti na lang ko, Noel. Kay nagsabot na misa kong uyab nga magminyo. Og sorry kaayo nga siya nga kong piliun og dili ikaw. Sakit ka ni mong gibuhat na ko, Jim. Sakit kayo ni. Sakit man ang gibuhat nga pagbuwag ni Jim nako. Wagi ko'y mahimo. Gidawat ko na lang tanan. Kanimo, Jim. Kung namati ka man, manghinaot ko. Nga nagbalipayon ka na sa imong kinabuhi. Dinhil lang kutob. Daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Kita mga higalang kaagi ni Noel nga taga Katmon, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo awit nga naguluhan, Skin. Ang mong kaagi gibata nagduwa sa radyo ni Ricky Persuelo Garing ug gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala ug mga suking tipaminaw? Kinasing-kasing kong kitapis sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baga, ipada sa handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanood.